Silva nga nagpuyo sa Barangay Simpak, Lanao del Norte. Usa ka mag-uuma, babaeng mag-uuma. Ang ako karong gikan sa ako ang pag gamit og inorganic, karon ako nagyong nasulayan ang paggamit og organic na hinay-hinay na nako og kanang kuan ang akong kaugalingon nga organic gyud ang akong gamiton aron minus sa gasto og naara pod sa palibot ang mga kagamitan niini. Og usa niini ang ako ang gigamit nga organic karon akong gihimo mga konkoksyon dayon akong gi-apply sa ako ang umahan. Dayon ang ako karong ang akong gibuhat ang mga tae sa akong hayop sama sa kanding, manok o tae sa karabaw ako kining gi-collect o ako sang gihipos pag-abtan og 3 ka bulan mao ni ako ang gihinay-hinay o balik sa ako ang basakan aron mahimo kining abono. O gawas pa ni ana nagbuhat ako og na ako'y vermi nag-compost ko og uhot og mga sagbot, mga lata nga mga sagbot ingon man ang bani aron mahimo kining makakuan siya og vermicast. Dayon pagkahuman ni ana lain na pod ang ako ang gibuhat nagkuan ko nag-diversify ko na muhi ko og kanding, pato, mga manok o baboy aron makatabang sa ako ang sa akong panimalay nga dili kaayo ko madak-an sa ako ang panginahanglanon matag adlaw og nananumpog ko og mga batong mga upo og kaning kuan usab kaning pipino dayon mga tanom nga kanang mahimong imo lang ilamas parang dili ta madak-an sa gasto o pritso nga dili ka adto sa merkado kay naa naman sa palibot ang ato ang mga utanon. O sa ingon ni ana ako nag-aawhag sa mga kababayan-an ingon man sa kasikbit sa ako ang basakan nga unta maghinay-hinay sila og adapt sa organikong abono kay bulahan ang ilahang mga kabataan ngadto-ngadto ma-apply usab kini kanila og mao ra to mayong buntag sa tanan.